Guys, butiti guys oh. Dako kayo guys. Dako kayo. Dipanitan na kanina. Tanggalan na gilimpihan. Mo na butiti. Dako kayo din butiti, dagko kayo butiti diri sa Cebu. Kanang video titi po. Hasta nag video butiti na pod. Natang tagaluto, butiti na pod. Dagko nagtiyan. Dagko kayo ni butiti ay, dagko kayo butiti dire. Oh. Pila ni kilo? Pila ka ni kilo kuya? Tulo. Mga pato no? Oh. 4 ka kilo gini. 4 ka kilo ni nga butiti kadako ang bugato na ni. Dako kayo lagpas gud sa amo ang tanganan sa kuan. Baka mo balat ka Gani. Butiti oh, ngipon sa butiti oh, dako kayo. Butiti. Ita di ngipon sa butiti no? Ha? Ay kayo ngipon? Ay. Iyaw di mo kapaakan ini. Iyaw din, delikado kayo di mo kapaakan. Putol. Putol yun, ang ngipon. Grabe, ay ita. Okay na. Gilimpihan na, gikuan na nagkuan. Tanggalan na nila kuan. Toka, abdo, sapato. Sabay patanggal nila na yung mga ugat-ugat tanggalon daw. Ano siya butiti guys, gipanitan. Tambo kayo eh.